Anya laki din! Anya ka matan, Pidong. Tunggal agawid ka, magapu iti trabahom. Nabartak ka. Kan, anya ko maita, Marieta. Anya? Ay, unay kan. Awan matan tirabias an ka mabartak nga agawid. Makauma-daytan nga ugalim, nga aramid mo. Makauma kaya ma. Katuan! Anyat managkuram iti daytang nga aramid mo. Saan ang makauma? Dulamin mala. Anya? No, makanide ugali. Kanide pa nagbarbarte ko ako na. May ka, agtalaw ka na. Nagwayan, taruangan na, rumaram. Saan na pa? Kasta, tibagam kanya? Naganuan, ako na marutan na umakan, diyan niya bilangan. Agtalaw ka na. Taro ko naman na umakan kanya. Gasta akmating ka, na umakmatan. Anya? Total, saan tamat nagkalay sa. Iso nga anytime mga kahit mo ti pumanaw ka. Nilagi di mo tira. Ha? Nagluko mo tanda jay apilong lukas na timbaga na ka. Wala na. Tunggal mabartak. Iso ka na lang ibaga na kanya. No kayat ko kanu ti pumanaw, saan ko kanun nga ibagbaga, aramidak kanulatan. Anya? Total, kat saan kami mo't kanu nagkalaysa, kan may sawan anak mi. Ay na, di ka pala tinibab, tisubsub na. Tawanan ba'y na lalaki? Nalabas nga rod nana. Awan mo ti dakas iti pa magbagak kan kwa na, asan onay kumaiti inom. Saan nakaamaawatan, balasang kaw? Huwan nga rod nana. Imbes apa nangin sakit ko kan kwa na ti panang ibagbagak asan unay iti arak. Ngam tagidaksen naman. Bay amon, Marieta. No saan na kayat ti agbalbaliw, bay amlatan. Nana? Bumakit ka lang nga dagos, no iso lang ti paka-stressam. Anya laki de. Oh, nabiin Marieta. Yan rin mo kapailaan. Papanam. Amomlatan ako, Mari. Ha? Nagdakkel mo dito flashlight nga imat mo. Inakman aganok iti mamartak, Mari. Anya? Anya lakit din adungom iti taraken mo amamartak aya. Ay, anya nga rod ko, Mari. Amangan nga minuga pulang iti bartak na, kat matinag di tadaraas. Di konsensyak tumot lang. Ay, Iso na say saya at numapan kulatan iawid. Inakso ko na, no sa di naman tinapananaginuman. Bili, bak matatalaga ken ka, Marieta. Si kakit di mat ko, Mari. Alang arod, inkan. Sigurado nga balay dati na ginuman ka. Imay ngamin gimatang nilandoy ti arak iti aldaw. Ay sus, pare Pidong. Agatan timangso ko ninyo. Mga asim man dito. Gusto ko man tayo kaarak. Agawid kan. Ay, katapon pasardangan na ngamin ng medarak. Akabalag na gawin na siyang lang, si Kamarita. Anya? Ay, nalala. Pangasim na gawin kan. Pangasim na sandang ngay babayin katagiti kasangsang ngamin. Inumunak to ba? Anya? Makapaibabay ti dayaw dito nga aramilam. Kaslasan ko nga mo ti dalan nga gawid. Salbag kakide. Laki din pare. Sana balik na nakainom tayo mo din. Sinukon na ka ni Marieta. Tama nga nun naka-schedule kayo nga minita. Anyo lagi din. Pumanawakon. Naumakon iti kas nga ramit mo. Pagkili. Kas iti kanayan mo nga ibaga. Sana bali ta saan tamot nagkasar. Kan maysa, awan anak tang apektado no bilang laeng maawatam. Ha? Isu ana say saya at laangan no pumanawak.
Mangsapul ka langan iti sabali akadannam. Tay makaanos kang kaaging katinggana. Marieta. Sana kas kanyak nga dapating gati kinaanos ko. Impagarup ko nga gan-anos ak aging gang agbalbaliw ka. Kaslawan mo ti mauray ko. Iso pumanawak langan. Makaamo ka mo iti biyag mo. Ay, hanawan na ka ni Marieta. Kapag itinalaga sa kinabartot mo si Kapido. Wala naman. Ay, ito pa nagkulayo ya. Masaya man nagkitang paano na Saan ko nakukulay? Anya? Noon ni Marieta kasi sana nakaanos kanyak. Adda-adagos ti kasukat na. Apay kapoy. Kayat mo asawan. Adamanan baraw akadandan namaw. Adda-adi. Anya lagi di. Ay, Diyos miyo, Marimar. Kahit nang pinutam ngay manain. Ay, inaya. Hindi taigit adi. Apo. Apay kapoy ko na amanan. Anya. Ay, unay kaday ta abisyo mo si Kapidong. Malaksid iti arak, naisam ka pa iti babae. Saan ka mga ron agwapaw? Ay, anya lakit din. Anya batin. Katwan mat, naisam ka iti babae. Ngam saan ka mat agwapaw kunak manay. Tugaw ko mo lang. Iso mas dawak man ka iti babae nga gustukan ka. No, anya lang nga tamat ati makaykaya tandakan ka. Salbag hiday. Ay na nga. Amang bali. Nakita ti ka barbaro kadente na ni Pitong. Ah, kasta ka day. Kahit napimpintas mo lang ngam ni Marieta. Isungarot ti katawag. Ah, No kasano ti kinakutong ni Marieta. Isuma ti kinalukmag ti babaya kadente na ita. anya. Wala na. Ay na, kaslabalyena si kanya. Siguro at 120 a kilo na day di a babae. Ah, naglukmag nga yan. Naglukmag ko naktumat. Ay, na yan apidaw. Ada instant a pagbangkaan na no kilat nga agbagyo ken aglayos. Ay, lagi. Anya mo. Sika talaga. Ay, naku. Pudno ti bagbagak na. Itintero biyag ko. Italaang ang nakakita kiti kasi kalukmag a babae. Kasalain nam a layers ti bell-bells na. Anya laki. Ding! Oh, nyay paray. Makaumay ka rin kung malay. Medyo pa. Ay, nalipatan mo yan. Nakasangay ni Lolita ita. Ayaw nagpaiso niya. Kaya nagparte nila kayo na itikal ding. Diyan laki di tulok asa anak ang makapan. Imported na kiti arak ni Pari Bertaw, paray. Ay, gat mapanta pa. Naimbag lagi din din baga. Nalipatang magtal niya. Ngam ang mga nusan nakapalubusan ni Bagama, paray. Ay, ayaw lang, pare. Ay, ayaw kita kastaw na. Tapos no, awan makungkunanan niya. Ay, wala paray. Barang san na mga aramiden king katikas itar aramiden idi ni Marieta. Ama pan nakasuksukunan iti pakin inumam. Ay, saan pare? Saan nakastaw ti ugali ni Pering? Nasing pa ni Pering. My loves, kunaktungod pare. Ay, nasayano ka sa paray. Maibagay nga raw, iti kinalukmag na, iti kinasingpe na. Kanya lagi din. Oh, sa di naman ti papanamon, si Kapido. Ay ko Nagpakadak ko. Mabarak ko. Nakijaming kalagit ko kumpare. Anya, Saan na bale? Ito saan ako nagbartek? siguradum lang ang nasaya at kang agawid, ha? Huwag ka ti. Damag mo na ya. Kasangay ngamin ni Lolita ita. Ti asawa ti may sa kumpare. Gamlo kayat mo ti umay ka Pering. Ay, saan? Sa anak nga umay. Basta ti bagbagaken ka, agawid ka nasayaat. Amumatan, jak kayat ti artak alalaki. Wan Pering. Matungpal my loves. Anya laki ti mo.
Bartekan pare. Ape, saan nakaungkan bangka akadindin nam. Ha? Sige, di man, pare. Bang ka ngay bagbagamat. Kawamad bahay. At dapungamon na dapi kama mo. Mas dawa mangking ka tano kasano tikin nakutong ni Marieta. Kat ito matikin na lukmag ni Pereng akadindin namita. Pare, naguyaw ka mati. Sa anak mo nga guyo pare. Ibagbagag lang tipod no. Kan panag ko na nauyong ni Pereng pare. Ay sos, awan mo pare. Oo. Auray ka sa no, tiginauuyong na. Saan nga baling ka ng kulagtuwat? Oho kung kunam lang leda pare. Ngamhay. Ibagbag lang tipod no, pare. Pudno nauyong ni Pereng. Saan nga baling ka niya? Kulakto man. Yeah. Si Kati ka din na ni Pidong, san ka di? Ha? Aywan, siyak marod. Mabalin ka di tag saludsod. Anya day jay? Sa dino abanda ti ayan ti balay ni Landong a kumpare ni Pidong. Ha? Ay kwa, di talang asidag. No kayat mo, kaduan ka mapanidjay. Wan man nga ron. Apay nga men. Ada ka di dyan ni Pidong? Adapay layjay. Saan kat anagawid idirabi? Ha? Ti awanan bain alalaki. Anya? Ay na, sigurado nga rod man yan na barbartik tayo dyan lalaki. Ha? Wan nga ron. Parikot ko unay tinalabas a panagbarbartak na. Kami ti pagnakman na. Ikak ka talaga. Ala, umay ka nga ron, takadwaan nakman. Nene. Ada sumunga na naglok mga babae. Gani, katwa naman ni baka. Ah, Ay sos, awan mo pare. Umay nakasuko na na. Awanan kay di bain alalaki? Isos. Pereng. Oh, abay, mas daaw ka ang nakakita kanya. Abay, may kaya. Ay na, nasaan mo ang maluko yung agawid? Bagkati mon Pereng. Ha? Ayun. Di mo kaya't talaga ti agawid, Pido. Sige ka di mo na. Agawid ka rin ito madamdaman niya. Dita. Inton madamdam ako ng pailang. Ha? Bagkatin ka man lang nakastay. Bilag ka ang matang bagad. Agawid tayo. Awid! Sang kabagkat mo matinipidong, mare. Ni Marieta ngamin hindi ka nagkutong. Iso asaan na marami dayta. Ngam ita, nakasara ka nga rod itimang bagkat ken ka. Walang kahirap-hirap. Parang kutsyon lang. Inya laki din. Pereng, pang-asin ma. Saan mo man ulitin tinaramid mo? Ha? Anya ko matimadi iti inaramid ko. Anya? Saan nakapaglulukwan? No di mo kaya't amapan kabagkaten iyay paging inumam sa kaisaltak tapno pagnakmam. Anya? Unay ka matin. Hay, iso siguro nga amin akadenam kat pagpapanawan da ka gapo iti kasta nga aramid mo. Ah, Ha? Maminsan pa'y atalaga, Pidong. Iti da ito akinalukmag ko. Nabagkat ka akas lakikitlaan. Demon orayan amapan ka manen bagkatan sa kaisaltak ko naktumal. anya? Itama pa ya makita ka alimpyaw si Kapidong. Ninanamit. Siguro, nagnakam kan, manipod na pan nakabinagka ni Pereng, ijayan tinaginuman yaw. Anya? Ay na, makakatawak, manitinayta na damag ko. Agam sa bagay, itikas jaya kinalumag na sang kabagka na ka talaga. Ni Marieta ngamin ini nakutaw, iso asaan na maaramid, itikas iti maararamid ni Pereng ita. Anya?
Nakatumpong ka lang aron itinalukmag ababay. Akabailan na amang bagkatken ka. Isu siguro ti pagnak, ma'am, salbag ka. Apay, talaga saan mo na kaya tuminom, paray? Ay, diyan kaya atin, pare. Apay, talaga ang mabutanggan kini Pireng. Nagbutanggan iti kinalukmag na. Anya, Agasang mga mindaya kinalukmag na, paray. Sang kabagkat na kamit tayo. di tangarod ti pagbutbut ngak, pare. Tapay ngay. Binagan na ngamin. Paminsan pa'y kano ang mapana uminom. Asa anak nga gawid iti husto nga oras. Umaynak kano bagkatan sa anak isaltag. Ay, sos. Una yan ngay. Nagranggas mo tindaya baka ma. No kasano ti kinalukmag na. Isumit ti kinaranggas na. Oh. Ungarod, pare. Nakabutbutan. Iso alikligak pa lang tuminom. Laklak ang kidin di may saltag ka din na oras. Ay sus, anyalakit din. Awan mo, paray. Mabutang ka maghayam ka ni Pireng. No ni Marieta iday, kit araramidin na amin na kay kaya mau. Sa balitan, nakatumpong ka iti naglukmag amang bagkat laking ka. Kaslamo dingwinan ti pamayan laking ka. Anyalaki din nga. Oh, nakaskas na man. Kasla manumutin alawas asaan ka anapan nakiin-inom kadagiti sanger ako kumparem. Saan ay? Apay, napabutngan ka itimbagakan ka. Saan, mate? Bakit? Anya kita agbutang ibagbaga. Talaga nagbalbaliw ako. Anyalaki din. Oho, nagbalbaliw ng ibagbagamot. Ti kunamkit de, mabuteng kalaang ama isaltak. Iso asinardengam ti kinamamartek mo. Adama gayam kabutang mo, salbag ka. Anya? Yawan mon pidong, day talagayam ti makapagbaliw kan ka. Laglagi pam, isaltak ka talaga, numapan ka manen uminom. Uwan, bakit? Alawin. Saan? Saan na talaga? Iti kaanuman. Saan akong arumaman iti salbag nga arak? Agbalbaliw ako. Bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Manong, kaya't kung ipakulot da iti buhok ko ita Christmas. Ha? Naumag kami na iti buhok ko aribanded ka. Kasi ka man. Kulot man noon na tibok mo. Napintas ka lata. Adayta ka man ako na akong manong. Napintas nga ibagbagam. Nakaangrag lang aro din iti buhok ko. Napintas ka ko ng langarudan. Alaki din, amo ka naawat mo di 13 month pay, manong. Ika naman mo di pagpakulot ko iti buhok. Anya? Alamit din manong. Mano aya? Oray, 3,000 laang mit Maminsan laang iti makatawin mo. Ala, ikan ka. Kano ka mapanidya salon aya? Ay, kan nakita akit mapanak kon. Excited ako na makakita iti lang akakulot ti buhok ko. Kahit masawan, mapan ka na ili ita, beshi. Wen ko mabeshi. Nakadigo sa ngaro din, oh. Sana all beshi. Ipa-curl na tibuok na. Ay. Siyak nga tamot aya. Kaanok nga tamot ama ipariban tibuok ko. Si Kaki Dimot, maipaker ko laeng ti buok ko, tada 13 month pin manong ko. No, awan akit, awan Ay, sana ula talaga. Yurno ang mamati pagpariban ko. Barang maipaunat ko mati nang rag-abok ko. Ay, kat mo na beshi. Ay, katalangarot amare. Tapno saan ka ang mamalaman? Ay, nawan, inakon. Agkita kiti tricycle na pagluganak. Inak man nagkita iti affordable amang kulot iti buhok ko.
Kasla ni Linda mo tinakita ka kasarsarita mitay mare. Ha? Aywan mare. Mapan ka no yiili. Kunan na siguro no agpaili akmat. Taggidan kami kuma. Ngam sanak mat amapan. Tawan mat timapan ko gatangan. Anya ngay kano ti mapanaramidan ije ili mare? Ay kat mapan agpa beauty ah. Amo matin Linda kat ay aywana na talaga ti buok na. Hasit na dayjay ka. Anya? Kayat mo asawan? Mapan na ipariban ti buok na? San nang ipariband mare? Ipa-curl na kano. Ha? Apay maibagay nga takan ko na ti curly hair? May bagay ah, si kakitimat. Adda ka nung amin di 13-month pay ni Manong na. Di mawat, kat iso ti pagpakulot na. Sigurado day ta. Kalpasan ti panagpakulot na, kundi pag naman iji arubayan da. Irampa-rampa naman ti kakulkulot a buok na. Si kakitimat kumare. Iparibal mo man amin day takbuok mo ah. Maalala ang nilakay ko ti 13-month pay na. Dumawat akmat iti pagpariban ko. Anya? Apay nilinda lang ayat ti makabal nga agpapintas ita? Oho! Naimbag man ta na panunot mo, adito'y parlor ko ti Mayam Linda. Ay nawin ante. Naimbag nga rin sa anak na panijay parlor ni Maita. Ayun, tadi talaang mo't bangir ti ayan na. Oh, kat, anya ti ikastata di tabuok mo. Ipakulot ko kumaante. Apa, itapay lang, ma-imagine konti lang numakulot ti buok mo. May bagay ka di mo't laang kanyak ante. Ay katuan ang mga numanayunan to, ba't ti agaram kan ka? Nyanti mo. Pudno ti bagbagak, mala, aginana ka biit. Isaganak dagiti agas nga usaron ta iti buok mo. Agkape kalat tatadamot ti kape. Sige ante, agyaman ako unay. Lakay, kaanom ang maala ti 13-month pay? Ikanak to man iti pagpariban ko. Nilinda ngamin, inikan ni Manong na iti pagpakulot na. Sigurado, kundi ramparampan to man ti awanan bain a bakla. Sigurado na ita. Amo mo tinagay ang agasawa ka pasigada. Piling da mo yun. Feeling nanto manan, kat isula ang tinapintas diti lugar tayo, gapo iti panagpakulot na. Mala, di ka madanagan pa kay. Tapaman na maalak ti 13-month pay. Ikang kay ti pagpariban mo. Agyaman ak unay, lakay. Apo, nagpintas mo tanda tabok mo ading ko. Siyempre, amanong. Kasla ka mo tan daldali iti langam. Ay namano, makigtot kan ano na kang ang raga akasla bakit tilanga. Ay, saan mo ay tulok ah? Kat asino nga iti nagpakulot ang itibok mo ading ko? Ijay parlor na anti muna, manong. Kasta ka de. Manungay iti singir na. Ay na, 4-5 kumaangam kapot a presyong kakilala. Ay ka natawara mo. Nagbalin at 3-5, manong. Na. Nagmayatan. Saan nga tang agsubli at agos iti sigot abok mo? Ay na, saan manong? Tawin ti palabsam, santog baliw. Nangina dagiti agas, nga inusar na iti bukuan niya. Alang nga ron, agyaman ka kanyak. Tano saan agapo iti 13-month pay? Saan ka nakapakulot iti buhok mo? Manong? Ay na, nakapimpintas mo tanda ta impakal mo abok mo, Beshi. Ay na, thank you, Beshi. Kulot man wanon na tibok mo, kat may bagay latakan ka. Ngam sa bagay, kaslasan mo tamanay na yun ang titawan mo, Beshi. Si Kaki Dimot, Beshi. Anyat sikreto maya. Tapay akasla baby face ka matakalayon. Ay na, may salang ti sikreto, Beshi, anya. Kaya't mo amamuan. Ibagaman nga rin kanyak, Beshi.
Barang naramida ka tumalabmat kanya. Anya? Sika talaga. Simple lang, beshi. Saan ko apang panunutin na iti problema? Kahit kang runaan na, saan ko apakibibiyangan ti parikot ti maysa a tao? Ha? Katuan, kasta lang, beshi. As simple as that. Numero 1 talaga. Saan na makibiyang iti biyag ti aking biyag? Takasta ter aramidam. Ma-stress ka laeng. Maging kulupot ang skin mo at magmukha kang matanda. Anya? Yes! Mare, adaman sa lutsudak kan ka. Anya day tamare? Nadamag mo ka din ni Linda no asino tinagpakulutan na iti buok na? Ejay ka no parlor nga anti mo na ili. Ah, ijay gayam. Apay, mapan ka kadi matagpakulot. Sana kagpakulot, Mare. Ipariban ko dahi ti buok ko. Wow! Sana all ko nagmanlatan. Apa ti panag ko na ni Linda, iso lang ti ada kabaulan nang agpapintas. Oho! Ha? No, ada 13-month pay ni Manong na, adamot ati 13-month pay ni lakay ko. Ada inten ni Anton na magpariban ko niya. Nasayat ka din no kasta. Ket, kaano ka nga rod amapan? Inton bigat mo't laang, Mare. Masigurado ka na pimpintas to tilangak, kan ti buok ko, kalpasan ti panagpariban ko. What? Iso nga iba gamit ti Dayja Alinda, kabahan na. Anya lakit din. Anya? Kasta timbaga ni Puring, beshi? Wen beshi, kabahan ka na daw. Puuna yan. Anya laki din. Sa anak mo ta makikumkompetensya king kuana. Tapno ibagana ti kasta. Wen nga rod beshi. Jak manamukan ko ana. Kahit napangaro din ni parlor ni Antimona. Napansiguron tanako na namat itikalman nga itati papan na. Nasiyat ka di. Tapno pumintas mo tilanganan no agpariba. Diyan labat yan. Ha? Apay nagpariban ayakit pumintas. Buklang mati pumintas. Imposible mat ano karaman ti rupa na. Kurak! Ay, sika talaga, beshi. Pudno ti bagbak, beshi. Sa nakaraman ti rupa na. Puutam da ita. Naimbag man ta dito'y parlor ko, ti imayam Pureng. Wan amat, si kamot ang Timona. Barang ikanak mat iti discount, akas kinilinda, iti may nagpakulot iti buok na. Apay, ipakulot mo mat ay tabuok mo. Saan ante? Ang raglang araw ng tibok ko, alangan mat nga ipakulot ko pailaang. Ipariban ko. Ay katuon nasaya at tanapanunot mo na ita. Kulayan tan tapno ad-adapay pumintas. Mabit lang, auntie. Ang mga nusaan ko nga afford no ribbon plus hair color. Ha? Apay mano, ti budget mo ay 3,500 lang, auntie. Mala, mabalinday tan Pureng. No ribbon kan hair color, 5,000 kuma. Ngam presyong kakilala, ay kat umdas day tan na para kaniyak. Ay na, agyaman na ka talaga ang Timona. Wala nga rod, rugyan yun tibok ko. Excited na ka makakita iti lang ang karibanded tibok ko. Anya mo tan? Awan mo't nagbaliwan ti ropak? Salbak! Nay! Apa nga, kasta mo tilangan pa kay. Ngunit mo natangay. Ha? Kaslawang mo, tinagbaliwan na tiyo. Nagparibang ka kaniwan no saan? Lakay mo! Makikita mo't anaon na tibok ko. Kanakulayan pa yan iti light brown. Oo na yan. Asino yatin ang riban iti buo mo? Nyan ti mo na nga rod! Anya! Iji parlor na tinapanak! Ay na,
ibagbaga akong tipunaw. Awan nagbaliwan ti rupang pureng. Isulat ta mga isaw. Anya laki di. Imalas tupay. Anya? Siguro sa ngayon narami daw. So nadya mo na titrabaho na dyo. Kasla paraw pa umay. Unay mo tilamayan na dita po mungay. Isugarod matlaan ti pampanunaw taglakay. Alabayang, tamakang kanya da dya bakay. Talaga kwarta lang ti kaya na dyo. Di na pa'y simpa mo ti trabaho naman. Sayang lang timbahad mo kayong kuwana. Kasama nagbalo ti rupam. Salbag kiday. Oh, si kamot gayam Anton. Nagsapa ka man ngay may dito parlor ko. Agpapukis ka kaday. Agpapukis na. Amaw, sika baka muna. Awan serbi ti trabaho mo. Talaga kwarta lang ti kaya maw. Ha? Eh kwa, mabait lang Anton. Ada ka di parikot mo. Ay kaya kaya! Tapnam mo man niya. Timbayan ni Puringking ka, nagpariban na kayo, nagkapukanyak 13 mampay ko. Uli mo lang, yung mama mo serserbiya. Di mo nagbalo ti ropa na. Anya? Anya ka nga niya. O mo nagbaliwan ti ropa na wala lang arulan. Isulat na mga isaw. Kasla sana nariban ti buhok na iti na mayam. Mabait lang. Tapno ang mata niya. Inaramid ko ti amin para itibok ni Pureng. Oh, discounted pa. Kaputagam amo tayo kang araw. Law-lawagak lang Saan mat nga men, nakayat asawan. Ano yung pariban mo ti buok, ti asawam. Kat pumintas karaman ti roba na. Anya? Buklaan, ti pumintas Anton. Saan ko apakabasulan no kalpasan ti panagpariband na kat aglulumbalat ta nagiti kamuro kas kadaan niya itirupan na. Aya? Kung naklaki din na naramid ko amin akabalak para itibok na. Ibagam kini Pureng. Yaramid na itiwagas tapno maikat nagiti kamuro na. Tapno sanda ka pabasulan. Nagpariband kat buk lang ti pumintas. Saan nakaraman ti rupa kanugalay. Mawa taman tam. Yan laki din. Funny. Ew, nakababaing. Ha? Anya man ang daitabishi. Di dyan man nga Anton, agasa man, napan yung parlor na Antimona. Pinagsasawan na. Anya? Kunana ka no, ngawan sir-serbi, ti pa nagpariban ni Puring, ken kuana. Tawan ka no, at nagbaliwan ti rupa na. Anya laki din. What? Kaano? Hindi kalman. Ay po na yan nga, Anton. Konsentidor mo ng asawa. Diyos mío, Marimar. Makakatawak laeng. Tatipanag ko na siguro na Anton. Kat no, agpariban ni makat na, pumintas karaman ti rupa na. Agraraman mo ang Anto. Pumintas at ibuok na. Ngam ti kamuro kas kadakders iti rupa, kat agtalay na idlata. Ay, naturirit latta, magna. Nakababay yung laki, di na tayo naramid na. Nakababay na talaga, Beshi. Pirme, Beshi. Ay, saan nakalis-alis yan si Kapureng? Ha? Apay asaan mo nga imbagay di may ka di parlor, apati kumaday tarupam kat prilantsak kan kinulaya kon. Anya? Nagalas at talaga ti ugali yung agasawa. Agas man ti naramid day jay nganton, may di parlor ko kasi tinapan na imbaga? Kuha, nana. Ti panagpariban, buk lang ti pumintas. Nagita kamurom kat agtali na aglat ta. Agusar kamot nga minay, ti mabalin a pangikat mo. San atila pagpabasulan niyaw? Kwa, pasensya ka kuman, Antimona. Ay, pasensya. Nagpada kayo iti ugali ti asawam. Di kay amo ti agbaen. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel
Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Ammom lakay, adda na buyak iti Facebook. Anya manen aya dayta? Inton barutawan ka no, saan ka nun nga agpante, tapno dagos asumrak ti swerte. Anya? Kalokwan lang dayta tunya. Saan ko naktumot? Diyay nga ron nabuyak iti Facebook, kat saan anagpante iti napalpalabas ang paruatawan. Kita ang kat nagsasarunot ti swerte na. Yak amuking ka, oh. Isuman mo ti aramidak inton barutawan, 5 nga aldaw asa anak nga agpante, tapno dagos asumrak ti swerte. Anya? Sakto na ti agswerte lakay, ultimum. Saan ka mairanod ko naktumot? Malawenay, kukwam lang nagswerti ka. Angam nung ilawan, makamukag bugaw, salbag. Hoy, Beshi, anya ngay matilot po minton baro atawan. Barutawan nga awan makukwarta mare. Ha? Ayan na nga nagtitangdan mo anak kiraraap. Kinakisiksik ka, itinapalpalabas nga aldaw. Ha? Intong itmon sa amoy kami na amin nun. Anya nga ita, awan lutwo mo, inton baro atawan. Awan a talaga mare. Ngam ada planok nga aramidak inton barutawan. Tapno dagos man asumrak ti swerte iti pagtaengan mi. Ha? Anya nga day tamare. Manaypod into no December 31, aging ga inton January 4, sa anak man nga agpangpante. What? Wan kumare, tasigon iti nabuyak iti Facebook. Saan ka no nagpampante iti 5 nga aldaw, iti napalpalabas a baro atawon. Kita ang ka nagswerte. Anya? Awan na nagdumaan nyo mo iti asawak. Sakto laang ti agswerte kung naktumot. Pulos, asaan kayo ang mairano? Nya, laki din. Awanan, natuluyan sa amat na nadadaal ti panunod ay aton niya. Uwan nga rod, sis. Agasim man, tasaan ka nung agpanti iti 5 nga aldaw, inton baro atawan. Tapno dago sa sumrag iti swerte. Panunod lang dayjay ti awan makukwarta na kiddi, ah? Ti amok akit ada kwartana dayjay. Ta nagsasarunong mo ti pakitang-tangdanan na itinapalpalabas alawas. Nagsasaruno, ah? Nga mo rin nabiim at amapan ni Jesugalan. Papanan na ngay no sana maibos. Sa ita, saan ka nun nga agpanti, tapno sumrag ti swerte? Anya laki din. Hinton kwan, sa bali lang aro ti sumrag takitaag. Ay, isupay ah. Ay, no sumrag ti ay na, yakam mo. Yakam mo, iti daya kumarita. Naawan makukwarta na, kit tila sumrag, iti panunot na. Sapay lang kumaa, ta saan ta akaran iti kasya pa nagpampanunot na kumare. Ay, yad adayo na kumamot ako mare. Ang mayat magkumat at da sumrag magkadata. Itay ka pa yung agkatkatawa, baklita. Ha? Anya laon iti katkatawa maya. Dayjay to, mga minaton niya. Tila mapampanunot na. Ha? Tapay mo na nito niya. Nakuna na nga rod, asaan ka nung nga agpanti inton baro atawan. Anya laki din da di ako marik aya. Saan nagpanti? Apay awan pantinan? Manipod ka no inton December 31, aging ka inton January 4, kat saan ka nung nga agpanti. Tapno dago sa sumbrag ti swerte. Ay, salbagay. Nakapidpidutan na kayo nga tamanan iti tayo tapamati na. Ada nga rod ka nung nabuya na iti Facebook, asaan ang nagpanti ka nagiti napalpalabas sa baro atawan. Kat ni, nagswerte ka nung matitibiyag na. Diya alam mo, iti tayo kumarem. Gapo iti kaawan nga takwarta na ah. Iso at tila mapampanunot nan. Wano, nadadailan ti panunot na. Apo bigbigat nga agsamsampay ka itilinabaam aton niya. Ha? Ay, ana na. Nga mabit lang. Kasla underwear mo mat da kita inlabam.
Wala na, underwear ko dagitoy. Inlabak amin ng taidulin ko iti upat nga aldaw. Anya, taapay nga idulin mo iti upat nga aldaw. Sana nga agpanti manipod inton bigat, aging ga inton no January 4 na. Nay, taapay. Anya laki din, kas iti kunada nga rod. No barutawan, saan nga agpante, tapno dagos asumrok ti swerte. Anya, nay kanton niya, tilay bagbagambag. Ni, sana nga gang angaw nana, pudno ti ibagbagak. Iso nga rod nga inlabak amin ng ti underwear ko, tamakain na namot iti upat nga aldaw. Ta sa anak nga rod nga agpantipay. Hay, ito niya, ayos ka kadilaan. Ha? Nadadaal sa amot tanday ta panunot mo, salbag ka? Kinaawan kwartam day ta, iso atila mapampanunot mo. Anya laki din? Hay, naimbag pa'y dagiti karuba, tabisi da nga glutluto iti handada. Ay, naimbag da pa talaga. Data, awan din naimbag ka data. Tayo nun unam, buti nagsugsugal ka na kiti napalpalabas nga aldaw. Iso nga awan handa ta, salay. San nabali ata ikayang-kayang kuntulang akastoy. Anya, hoy to niya. Anya ka rin na nangararamidan mo. Kayang-kayang ka, sakit awang pay pantay mo. Sumngaw. Ni, imbagak matkan ka nga upat nga aldaw sa anak nga agpante. Tapno sumrok ti swerte. Anya laki din ayan, Danilo. Ay, una yan, Diyos mio, Marimar. Yakon amot ibagaking katon niya. Ha? Pangasim man ta sa ang karumrumar. Nakababayin laki, di ka nagiti tatawa, makakita king ka. Oh. Anya kumangay ti nakababay ni ti dayta. Iberbero ko nga ro ti pagsarkan ti swerte. Sumngaw nga raw. Ika man nagpantay. Salbag kiti. Swerte nga ibagbagam. Agagag ka, tapno agswerte ka. Sa nakastang agkayang-kayang ka. Asaan ka nakapantay? Patungpa ka na eh. Ay, nalpasan ti January 1. Wan nga rod mare, kahit kumusta nga eh. Anya nga mo tinlutom, tumayak man mangilaban. Anya ngay kumatiloto kat awan nga rod kwartak si kamot. Anya? Iso ngayon kayang-kayang kulatan Kaslakas to niya Sus, ay na, pakawan na maapaw. Nyamot. ay kamot abaklamat. Ay siya, Diyos mio garapon. Anya ko kayo umuntol niya. Talaga gaya ng impay-pay sumon, timbaga, masan ka agpanpantay. Impay-paisok adi. Tapno sumunok ti swerte kunada nga rod ya. Ay, tsak amuna niya tibagakin ka, mare. Nagado ko nga. Naimbag kumamot nung nag-shift ka. Ngam saan man? Oo na yan. Ay, nakababay lagi di tayo aramida. Si kakit dimot, anya ngay kumati nakababain, kat awan mo't dakas nga aramidak. Kaya't kulaang mo't nga agswerte ti 2026 ko. Una yan. Ay, tsak kamugan ka. Ang mga nusan aswerte ti ipay na dahi tangar aramidam. Sigurado amalas. Anya laki din. Kunaklakit din no angawlaan nito niya dahi jay. Ngam impay-pay so naman. Ha? Tiyan niya, kumare. Naiina, nagrana kami itay. Awan at talaga pantina si ka. What? Ay, naku. Saan ko ma-explain, kumare? Anya? Pumanag na nga awan pantina. Naimbag kumamot no nag-shave. Ngam saan mat? Kawanan ba na babae? No kasta parbasan. Ay, una yan. Anya lang di mako nadagi di makakita king kuana no kasta. Katanya nga eh. Saan namat nga amo ti mapabainan nga uraan niya pa ti maibagakin kuana? Hay, diya laki di malapdan ti katawak na makita da diya babae. Saan ka nung agpante? Tamang sumrik ti swerte, salbagid eh. Pamati tawan makukwarta na si ka. Awan at talaga at naglaing to mga aming agsugal ti awanan baing. Anya laki di. Hoy, tapno mo to niya. Siya nga sa amon ti mababay ni ti kasta kararamiday mo. Anya? Pangasim matagpanti ka. No niya launa ti magkakasta. Si kakit di mo, Danilo. No siyak to ti agswerte. Si kamot lang ti umuna ang mairanod kunak tumag. Anya? Nagadungay bagpagam nga. Tapno mo man niya. Amin na masabak ko ako kumparay. Kantyaw, kas ka na insulto ti mang manggagaw. Manipod ka na kwada. Gapoy ti kasta nga rami mo. Tapno ang mamatan niya, Danilo. Uraan niya pa iti bagbagdag iti sinalit ako kumparem. Awan bibiyang ko. Nita,
Saan nga isudat ti agswerte no bilang laeng? No di ka tsak mismo. Isungar aramidak amin tapno sumrak adagos ti swerte itabaro atawan. Maawatam! Hay, jak amon, no niya pa iti bagaking katunya. Makamu ka man lang, iti biyak mo. Salbag ka. Naman lang maturo ka ni salas. Maturo ka rito yung silid na siksika. Rugkong. Danilo! Anay ko! Tulungan na! Pangasin! Pangasin ka. Hindi pariko mo yan. Sana ka nagpantian na turog. Diyak na puutan. At dautot nga imay ng kagat itikwak. Anya? Nagsakit lagay. Anay ko! Kasi nagdara pa yung tikwa. Gaboy di pa ng kagat di jawanan bain nga utot. Kakalakyan di utaw. Puno ka ba yan? Pagyaman ka ta, kinaga na lang. Saan na ngayon taray dito? Masalbag. Anya? Naango na siguro, bang site, nagangpap, oh. Di ko ang kinagaan na latan, ah. Nuhapay kami na, saan ka nagpanday? Magkumamano, saan na nakalibay, wano diwig. Di ka lagbay nga. Alam mo to na, mga sabol ka na iti iagas ko iti kuhak. Nagsakit at talaga ti kinagat na. Maranak na iti nga utot palapalak at talaga. Mayagas ko ngayon. Awan na. Awan may tulong ko king katon niya. Makunak lang, gunggunam. Ala, itultuloy mo pa dayta nga naramidam. Barang iti sumaruno akagaton iti dayta. Itaraynan dayta manimanay mo. Makapaikawa mo tanya. Awan mo tinito niya amarana at dito'y tersena yung agtamtambay na na. Ha, apaisan mo nga amaw tinapasamak kan kwa na. Ha? Abi na na. Ano napasamakin ko na? Kaano kinagati utot ti mabagbagi na? Ha? Susapon niya. Wan, kinagat ka no ti utot iso nga uray lang nagdara. Nilakay na mo lang tinangibaga kanyak iti na minsan. Tay may gimatang iti agwa kan kapas. Ay, jak amon anyat ibagak nana. Noan niya launay ngamin ay ti saan na pagpanpansyan. Kanayon na nga ibaga. Atapno ka no agswerte itabaro atawen. Ngaman nga ita. Kinagat lang arot ti utot ti mo. Ti mo bagbagin. Dahi tangarod ka. Ay. Nana, kumusta nga tanito niya agpaiso? At apay nga mani-manina? Uno, intangalin ti utot. Anya? Maangot at talaga ti utot day jay. Tasan lang aruda naman nagdigos. Saan pa yung agpante? Anya laki din. Aday ta, kumare, agpakapaka ka lang aruda na magmag na ita. Ay, anay ko. Nagsakit ang talaga kumari. Naimbagki di mari takinagat na laeng. Saan na ka nga interay, dahi ta kakaiso, na amanim-anim anakadiwig, salbag. Sigakit dimot, mari. Puno mo ti bagbagak mari, saan lang nga nakadiwig, nakalibi pa. Kahit kumusta? Nagpanti ka kadimot langan. Ha? Aywan, mari. Nagpanti akon. Kunakun kat. Awan pa iti si mangpet aswerte. Ngam naadaan kan iti parikot. No niya lang amin ayamo. Ito niya tinaknakan mo. Ala, husto ko man kumari tani. Nagsakit at talaga. Nagsanniit si ka. Tiawanan ba inday di nga utot? Nagtadam tingipon na. Ay na, baso mumut lang ako mare. Imbis nga agsapol kay ti panggidam, tapno agswerte ka. Saan mo, taday takit, naggay kaya nga saan ang nakapante, tinararamid mo. Anya nga ita, anya laki, de. Kat, kumusta nga hindi mabagbagim, kumare? Ha? Naimbag man,
Tasan akinitab ti utod da kakaisuna amanimanim kumare. Imbaglakid din ta kinagat na laan. Si kakit timot, kumari. Agpakkapakkang ka na magna. Gapu iti panang kagat ti utod dita mabagbagim. Siguro, nagpanti ka mat itan. Nagpanti akon, kumari. Ay, naamok la kumakasto iti mapasamak. Nagpanti akla kuman. Husto lang mat nga kinagat ti utod dayta. Tapno mapadasam mat ti nakagat. Tapno iti kasta agpanti ka. Anya? Tilan tumot nga min patpat siya mapamati tapno agswerte. Anya nga ita. Awan pa'y swerte asimbang peking ka. Ngam agparparikot ka. Ay, Nasayaat. No saan nga agimpeksyon dayta. Ngam no agimpeksyon. Diyak lamon to niya. ay na, saan kumamot, amare? Baro taon nga awan makukwarta. Sakit paggastusan pa ilang ti bagbagamat. Basol mo lang, kumare. Awan sa balya pa basulam. No saan adita nagsadot na bagim. Anya laki din dayto eh. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.